Ang iyang paghatag sumala sa iyang maayong paghukom, dili sumala sa ato. Maayong adlaw, mga higala, diha ni Kristo. Ako si Sister Juliet Cañete, usa ka madre sa Redemptorist Teen Sisters dinhi sa Cebu. Magdungan kita sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Miingon si Jesus sa iyang mga disipulo, pangayo og hatagan kamo, pangita og makakaplag kamo. Panuktok og ablihan ang pultahan alang kaninyo. Kining maayong balita nagtudlo kanato og duha ka importante nga mensahe: pagtuo ug pag-ampo. Samtang mosulod kita sa panahon sa Kwaresma, gikinahanglan nga atong susihon pag-usab ang atong kaugalingon kung unsaon nato pagdugtong sa pag-ampo sa atong pagtuo. Usahay, kung mangayo kita og mga butang o material nga mga panginahanglan, mahimo kitang masayop sa pagsabot. Apan kita adunay Amahan sa langit nga mohatag og maayong mga butang sa mga mangayo kaniya. Bisan pa ni ana, ang iyang paghatag sumala sa iyang maayong paghukom, dili sumala sa ato. Ang kasinatian sa kaayo sa Dios pinaagi sa pag-ampo atong madala sa atong matag-adlaw nga kinabuhi, pinaagi sa pagsalig, pagkaabli sa kasing-kasing o kasimple. Mao kini ang tinuod nga pagtuo. Busa, ang mensahe sa maayong balita dili lamang bahin sa pagpangayo. Kita adunay Amahan sa langit nga kanunay nagapaminaw ug nagahatag sa labing maayo alang kanato. Ibutang nato ang atong kaugalingon sa kahimtang sa pagsalig ug pagkaabli ug pahimuslan ang tanang mga pultahan nga iyang giablihan alang kanato. Pinaagi sa pagkat-on kung unsaon kita pagtratar sa Dios ug unsaon usab nato pagtratar ang uban. Amen.